Okay, mga kaigalaan, gahapong adlaw ba ni siya day nagdagandagan ni si BBM? Gahapon, no? Nag-jogging-jogging. Kaya saan po ni mga tao, good mga higala nga, ilang pong ipalabian. Pag ingon nga doon ako na-admit, kay kinigong panglawas sige po ni BBM, kuan magod ka na bang medyo naniwang siya ba? Pero iyang gingon nga naniwang siya kay murag ni kuan ko no, ilang ko na nag-maintain sad, ha? Before siya nag-press con para suspension may sa excise tax kay gisuspend ang excise tax pero dili tanan. Wa apil gasolina o crudo day. Kerosene like LPG. So before sa press con nagdagandagan na presidente unya nag jumping jack kay pagpakita nga healthy siya. Kay ni katap maguto mahigala mga huhong-ihong o istorya nga mao na si BBM na admit mahigala sa Sintlok Hospital. Unya mao na ni, no? Ang mga tao sa mahigala ila pong palabian mura og sa baning uban nga gusto man tingalig unsay mahitabo ni BBM. Ani anang puntuha sa health manghigala di lang kumukuyog sa anang dapita, kay lisob sa kay katong tunguhon na presidente. Kining ato issue for issue lagi ning ato. Pero kining uban gyud mahigala lahi po ning ila bro dako isulod kalagot nila mga kagalaan. Unang daghan na mahigala mingon na to na sa ospital na daghan mga pulis ito gigwardyahan na. Unya ang uban mahigala wa na gyud nagpost sa Facebook mga kagalaan nga wa na gyud na. Pero makita magud nimo pud siya lagi niwang. Pero ingon siya mahigala nga kini pagniwang niya matod pa mga kagalaan murag na bawas-bawasan ko niyang taba kuno day yan na lang i-maintain, ha. Depende man gud na mahigala niwang ka kay kananaang kinini ang nakay sakit, naniwang ka taas kag sugar, naniwang ka kay unsay problema nimo, ikunhod imong panglawas. Napoy uban mahigala niniwang kay nag-exercise, nag-gym, inana. Okay, pag niwang niya tungod to sa iyang sakit sa una nga diverticulitis, mo to sa tinae day no. Kay gi pa soft diet man siya adto. Lugaw-lugaw lang, ha. Karon kay nawa naman ang iyang fats matud pa, iya na lang gi-maintain. Mo ning gisulting BBM. Pero tinuolay do na say diverticulitis, saning ko ana, diverticulitis. Isod sad i-pronounce ning nga kinini ang sakit ining dato eh. Diverticulitis mo na iyang sakit. So human ato kay sa tinae maguna gipa soft diet siya kanang lugaw-lugaw lang ba. So sa diyan naglugaw-lugaw na siya, naniwang siya. Unya kay naniwang naman siya iya lang kunong gi-maintain. Mo na gisulti ni BBM. Unsa man ning kuan mo ni no? Unya dayon pag kinini ang pag counter ana mga hohongihong og naunsa si BBM gahapon ni dagan siya. Kay kana gud mahigala kung ako'y pasultion, number 1 dili ko mo-appeal ang ana sa health nga issue. Kani ato issue for issue lang ni unsay issue sa ato nakita nga legitimate na gyud. Kanang health legitimate gyapon ha. Kay kinahanglan man ta mahibaw gyud sa health status presidente pero dunay mga nangutana nako day, mga nag-chat nako na unsa mas BBM mo na okay na ba na kuan na ba kuno? Ingko ayo sa aha kay ako sang klaruhon na kay wa pa na mo gawas dos DYHP. Ako lang ni mahigalang giagi kato katawa kay daghan bitaw tinuoy nag-chat nako nya mga nangutana ba ko mogawas kini sa akong post sa akong Facebook page da kana tinuod na pero wa pa gani ay lang sa aha kay daghan man kay ni circulate mahigala stage 4 kuno mo nimo una no nya ang uban wala na murag gusto man nila mahigala nga una-unahon na. Dako gilang kalagot sa uban no so bat kita di sa ato mahigala ang ako diri ang sa akong kabahin fair na ning ato mga kagalaang treatment labi na kung inanang sa health di lang kay kumo apil-apil ang dapita no pero tinulay lang do na rights po ng mga tao nga masayod unsa mga higalay status sa health sa presidente kay bisan gani is korporasyon kinahanglan mata masayod mga higala unsay kumusta ang health status sa tong presidente kadto bitaw Steve Jobs bitaw day sa Apple cancer man tong iya. Kinahanglan mahibaw ang mga stockholders. Unya, labi pag presidente ka, mahibaw ang imong katawhan o unsay status imong sakit. Number 1, daghay mag-ampo pud para nimo nga maayo unta ka. Ikaduha, concern kay ikaw man maoy decision maker god. Ang decision making power naa nimo.
So unsaon man dili ba ka ma-affected ang imong way to make a decision if in case do na kay dako o seryoso nga gipamati sa imong lawas. Munang concern ang mga tao. Kini pong uban lang tinuod na concern ang mga tao dunay rason. Dunay punto nganong concern sila. Ang uban lang ila lang pong pagkapinan. Ila lang po na, no? Na kini ni ang uban stage 4 cancer, may recirculate, mahigala ang istorya. Ang uban, gusto na po ng patyon sa BBM. Ang tubag sa palasyo, ikiha ko nun nila today katong mga nag-circulate. Simple naman nag-ikiha, di mo pati naghana, masana kayo. Saan man na? Unya, kaya ninyong gukuro na ron na pailaghan mga fake, kuha na ba? Fake accounts. Simple lang yun. Ipakita lang nga si BBM mo appeal og na mga events. Sama atong araw ng kagitingan dahil doon mga events ba labi mupakita sa publiko. Di man kinahanglan nga dako pa ng butanga mahigala nga ipangkiha pa to nagpa-circulate or unsa. Kuan lang. Straight to the point. Nga kini po ang iyang gahapon, okay po ni pero nasobraan po na mo dagandagan. Nasobraan po niya dyan, pasug-o sa niya, bebe. Ingon nga di ko healthy, be, mag-jumping jack ko. Kuha na po kayo. Nawa mo niyo. Naano sa audio dong? Unahon, asawin una ito, jumping jack o kaning dagan? Kaniyo. Jumping jack o. Dagan o. Asa gamay lang. Ato sa ikon gamay. Mura man mahigalag si Nicolas Torres. Nag-practice mahigalag boxing sa ting-1-1, nag-isipon hinoon. Na kini mga higala, di ministel nga mo jumping jack yun. Di po ministel nga mo dagan. Kay, basig mabughat na hinoon ng kalakihaday. Ayaw lang, enough naman nga mapakita sa publiko, mo sulti, maayo lang iyang pagka-deliver siyang speech. Okay na siya, oy. Sa gila ng mga tao nga, tunguhon yung presidente, importante nga nakapakita ka sa imong kabaskog, kuhan ka na ang able ka din ha. O doon na kay medical certificate to counter sa mga namutang-butang, pwede sad. Pero ina na mo dagan-dagan sa gyud kuan, da mo po iya. Pero basi niya hinuog mabughat hinuog nga kalakihan ay ba? Malunhat hinuog ka ng kalakihan na. No pressure na. No pressure na. Dagan-dagan na hinuog ng mga reporters o. Ako ni Agi katawa mga sukitig paminaw. Ba't tinuod na nga bisan sa korporasyon, labi na sa nasod, kanang presidente sa korporasyon, concern ang mga stockholders. Nga doon ang status sa iyang health. Labi na mga higala sa presidente sa nasod. Kaya ang katawhan manggod, di malikaya natural na mga tao mo tanang kumusta man o sa may health status. Tungod kay ang presidente mga kaigalaan sa corporate o sa usakan nasod, daghan ang mga decision-making power and stability nga naka-tied up diha mahigala sa iyang papel isip presidentes korporasyon o presidentes nasod. Straight to the point. Ang leadership mga higala nga continuity simba ko og maunsa ang presidente. Mo nang concern ang mga tao ana. At least daghan pa mag-ampo kung ugaling unsa man ang economic impact. Tanaw nun sa mga sukitig paminaw. Ang market and economic impact. O kining iya nagdagandagan siya da. Moingon po ning uban mahigalag nga BBM gyud sad niya mga loyalist niya. Inyon masakiton karon dagan mawagid tay ka kuan niyo saway na po ba. So napasabot na di ka maka-place gyud tanan. Di mapakita si BBM nasakit na stage 4 cancer. Og
Karon nga ipakita na jumping jack pa, di puno mo sugot. Ug maghigda mo, manaway mo, ug mag-jumping jack, manaway mo. Usa naman ay buhaton. Kaya, ug maghigda, manaway mo, ug mag-jumping jack, manaway mo. May paymudagan. Now, ang mga tao lagi sa ako nag-ingon, di lang ko mo sakay sa ubang mga isyu sad. Kini ato, nalang ko akong gitan-aw sad mahigala nga asa nga mga issues nga ngadto ko mo sud, no? But kini kong health ni BBM wa kay ko mo kuan ani, ha? Pero kining mga labi na katubay na stage 4 kuno day ana. Dili na kanang utana nako, dili ba namatay na bagyo kuno ko. Ay sa mo kuan ha, wa pa gani ma-post DYHP o sa IFM o ginguman diri sa akong Facebook page ay lang sa mugtuo gidayon. Kana amo na mahigalang i-post na gani namo, amo na nang verify. Wa pa gani ay lang sa kay porbida pagka kuana ng mga istoryaha. Di malalim. Pero bingon lagi ka nga ang mga tao doon na ba'y kinahanglan bang masayod? Yes, kinahanglan. Importante man ang transparency. Mapresidente ka o korporasyon o mapresidente ka, samot nagpresidente ka sa nasod. Kanang presidente ka sa korporasyon, usa na nga example may higala kato si Steve Jobs, mautoy usa sa mga co-founder to sa Apple day. Inventor to ining mga Apple ron nga mga Apple nga mga cellphones, mga tablets, guban pa. Unya, kinahanglan to iyang status sa iyang kuan kay nagkigbatok man to sa cancer mga kigilaan. Kinahanglan nga masayod ang mga stockholders, makaapiktar oy. Ang health mga higala sa usa ka presidente sa korporasyon makaapiktar sa directly nga makaapiktar sa market value sa usa ka butang. Unya makaapiktar pod sa mga stockholders indekin. Nya kana mga stockholders na po sa rights nga ang ango invest may daghan ani may pahibaw ani niyo unsay status sa atong presidente. So mo na nga kanana ang agi og transparency imo gipakita sa korporasyon. Now how much more sa nasod? Mo na nga og mangutana ang mga tao unsa naman ang health ni BBM within normal ra gina manghigala nga mangutana ang mga tao. Ang uban lang ila nagipakapinansa at mahigala post nga naunsa na. Ang buhaton sa Malacañang mao ra gyud na ipasabot mahigala ni Amanes BBM nya magpakita nga naa nag-speech panalita na mga activities na lang. Kining iya pod mao lang po iya mga kagilaan no. Dani dagandagan na gihinon siya pog ni jumping jack noon. Na reklamo pa mo og naon sa iyang health kani di tagbog dagan ang makwan. Tagbo po mga PSG in taon may kala gukod-gukod kay basi maon sa presidente hindagan ra ba? Isod may niyang kalaki sa mga bughat tinuon ka ilag pa pressure ana mga kunoy madaot tinuon ka ng kalaki haday. Aron lagi papakita mahigala nga okay pa ka, no? Tara mo, dagan-dagan sa may kala tagbo gukod po mga reporters. Gukod-gukod lagi mo, no? Unahunang BBM og sa kon pa tagadalagit pa og mag-jumping jack inyong sawayon. Og mudagan inyong sawayon may pailumige. Pero mao lagi na kana nagpakatap ang mga inana nga mga fake news. Di na kinahanglan kay daghan kayo ng pagkatap sa fake news. Wa ra ba lisod kay pangitao na. Nabatay capacity manay dakong pangutana kay daghan kay mga complainants sila mahigala maghisgot tag mga simpak law mga kagalaan SIM registration act wa man gyud masulbad ning mga problema sa kanday. Kaya ba sulbaron sa gobyerno? Pwede sa inyong testingan. Pero sa ako nang giingon ang masimple ana mapakita sa BBM og mga activities aron pag controvert anang mga pamasangil. Ana lang simple. So kini ang gibuhat okay ra man sa ni ang gibuhat pero na sobraan man po ni gamay kay nidagan na mahinuon ni basta siya po mahitabo hinuon niya. Lisod sa kayo hinuon. Nagdagan niya maugtas hinuon na. Sad-an ginuon to sa moto mga tao nga. So doon ay mga disinformations nga nahitabo mga kagalaan. Una na kuno stage 4 cancer, ay kaduha na hospital kuno sa St. Luke's, ngano kuno daghan nga mga pulis nga naa. So karon na kuana natubag mga higala nga okay ra wala ra problema sa BBM.
ready ra siya mga sukintig paminaw, ha? Tao, jumping jack, inana ka, kuan. Ha? Wala rin problema, yara po rin gipugos baka ha, aron lang pag-accommodate sa inyong kuan, sa inyong mga huna-huna nga di na okay sa BBM. Okay pa, dagandagan pa magani. Pero mo na kung giingon, ang mga tao go, di mo mababasol, nga doon na sa masayod kay gusto mo sa transparency sa gyud, no? Kay sako na lang giingon ang decision making na amang niya. So unsa man siya unsa may status ang health. Kung makabantay ta sa election nga sa Amerika, labi na ni mga Americans ay grabe kay nasa ka concern kaayo sa ilang presidente kung unsa mang higalay health status. Kay nitabo itong World War II kato si President Roosevelt mga sukitig paminaw. Kini ni ang nikalit man tong iyang Vice President Osaka sa pagka-presidente kay na kuan man siya na discuss siya magitong taon to siya manghigala gumikan kana nagipamati. So ang Americans kung imong tan-awon very concerned sila sa presidente, very concerned sila mahigala sa health status o mental status. Unya katubi taong kuan ano masabot nga ang US sa kadugay na nga civilization sa US dili pa sila ready indeken nga mudawat og presidenteng babae. Straight to the point. Kay kini kung US president ka, kanang presidente ka sa nasod, automatic ikaw mooy commander-in-chief sa armed forces. So ang pag-decide anak mahigala imo sa na, no? So natsabot nato ang Amerika natong 2016 ang kontra ni Trump. President Donald Trump ang iyang kontra last 2016 mao to mahigala si Hillary Clinton. Asawa to ni Bill Clinton. Pero napildi si Hillary ni Donald Trump. Daw di pa ready ang US nga modawat mahigala o presidenteng babae nga mo'y mahimong commander-in-chief sa ilang armed forces. Straight to the point. Nga gawas ana, kadagong mahimo kang commander-in-chief sa armed forces sa Amerika, dako kay Grisgo dili lang Amerika, kundi ang tibok kalibutan. Considering mga higala nga mo claim ang US nga sila mo ay pinaka naa mahigalang powerful armed forces sa tibuok kalibutan by far sa uban mga higala nga mga nasod. Unya karon no, pagka 2016, 17, 18, 19, 20, pag 2020 dagan mahigala si Joe Biden, pildi si Trump. Pero ngano man ni Joe Biden pag 2024 last year, lato 2024, ngano naman sa madagan gipulihan sa Kamala Harris because ang health. Inana ka concern sila. Labi na pagdebate lang ni Donald Trump higala maglisod na mas Biden og tubag. No, nakakita ang mga Americans lisod sa kaigbo itong himuon ni presidente. So ato panahon na kusog na si Donald Trump mga kaigalaan, gipulihan siya ni Kamala Harris kadtos Joe Biden. Nya Kamala Harris, duha ka mga babae gunin kontra ni Donald Trump pagka presidente mahigala sa Amerika, pulos pilde. Straight to the point. Usa ka timailhan nga ang mga Amerikano, di pa sila gusto o di pa sila ready nga mudawat og babae mahigala nga presidente. Straight to the point. Unya, si Joe Biden nga nung gipulihan because within Democrats, sa partidong Democrats, sila mismo ni demand na sila nga ipuli lang sa Kamala Harris nga mo itong kandidato kay kus Joe Biden may magkandidato ana mapildi ta. Ang ipulihan ni Kamala Harris, at least dunay nindot nga fight on tatong Kamala Harris pero pag human sa election live, sus gapuwa-puwa man ang mga states dito sa US. Grabe mag-support dahil mahigala kang US President Donald Trump. Straight to the point. Pero at least, lahi si Kamala Harris as compared ni Joe Biden. At least gipulihan nito Joe Biden. Kay guwa to pulihi may gala, mapildi mo gito. Sigurado tong pildi. At least Kamala Harris, nakita na ba at that time, dili siguradong pildi. Malagmit pa ganing mudaog. Doon ay chance nga mudaog. Joe Biden, wala naman. Pag primerong debate pala nila, na Pero pag puli ni Kamala Harris, pulihan, kusog to sulbi si Kamala Harris dayon. Ni kusog. Pero si Trump, pag may gipusil man si Trump, nga maigo nga, man timana. Mao ginay nagapiting kusuga ginang Trump ato day. Maningon sa dunay tuyo ang Ginoo ngano nga gipusil ko ako maigo. Nga mga Amerikano sa mahigala medyo kuan po sila kay ang policy ko ni Trump nga Americans first. Americans first anak mo to iya. So ang mga Amerikano within dito sa sud sa US medyo okay si Trump.
Sumoto nga bida, tan-aw ni Miguel gikulatag maayo si Kamala Harris oy. Pero inana nga akong example ha, inana ang mga Amerikano ka concern kinsay ilang leader, kinsay itong ibutang nga leader, kinsay angayan din ha. So tan-aw nila babae mo itong ibutang mahimo ning commander in chief sa atong armed forces, murag lisod alanganin tinganitaan ni. So di pa sila ready. Duha gid ka babae ha. Si si Hillary Clinton ug si Kamala Harris, duha ka babae na pilde gyud mga kagilaan ni Donald Trump. Si Donald Trump na pilde ni Joe Biden. Pero kung nag-rematch pa si Joe Biden o si Trump, mapildi na Joe Biden. Kaya ang health ni Joe Biden, sa una nilang sangka ni Trump, okay pa. Pag ikaduhang sangka, mahigala, medyo, wa na to. Mo to nagkahuna-huna itong Democrats, nga wa, pulihan talaga si Joe Biden. Agi pulihan yun, mga sukitig paminaw. Straight to the Sa point. muna, nga di na ito mabasol, sa Pilipinas, nga ang mga tao concern o unsay health status ni BBM. Kay isip presidente, ikaw manggod may dunay ang sintro ba sa mga desisyon na ani mo o capable pa ba ka physically fit, physically and mentally fit pa ba ang imong mga decision makings? Mo nang di na mabasol ang mga tao nga concern sila mangita sa asang presidente. Di man punto bagon gudayon, asang presidente. Dahil karon ni gawas mahigala na jumping jack. Dagan pa mga sugid paminaw ha. So okay na mo diha napo iban nga nasobraan na pud kayo. Di na pud kinahanglan nga mudagan o mo jumping jack. O nya moingon bibi o mo jumping jack. Manaway mo o mudagan manaway pa buli.